Hello po, mayong buntag sa tanan na to mga viewers. Makita ninyo ang lugar sa Bayugan City. Nako sa circle sa Bayugan City. Unya, di lang ko kadto dito sa layo kay dini ko karon maghimo og vlog para sa ato atanan. Okay, may buntag akong gipangumusta diha ang akong mga amigo. Labi na diha sa Cagayan de Oro City, labi na diha kay Sir Johnny Macanas, retired general. Sir, maayong buntag, kumusta ang buhay natin sa panahon natin ngayon na pandemic? At diha pod, kumusta diha sa barangay, diha sa lungsod sa Santa Usipa? Lungsod sa Santa Usipa, kumusta? Ilahan ni Papa Bildin Inyite. Kumusta mo diya? O diya ta karon makita ninyo nga naghimo ta karon og video vlog para atong i-post para makita nila dito sa asa man sila dapit karon lang makitaan. Unya sinsya kaayo mo kay biglaan ni siya. Unya atong ipakita karon kaning kabuntagon o yun sa takaron pag amuma sa Ginoo pinaagi sa kinini ang iyang mga panalangin o grasya. Unya iyang gipiyal din hinato. Unya na share pod ni sa uban nga mga tao para nga maapoy madawat. Maapoy madawat kanang gitawag nga stewardship. Stewardship. So kung nakita ninyo ning motor, kani nga motor, nakita ninyo ni mao ni ang motor sa panalangin. Naimpas ni pinagi sa grasya sa Ginoo. By ministry. Ministry ra nakaimpas ani mga kaigsunan. Na kung makita ninyo ni nga motor. Kani nga motor. Ministry ra yun siya ang nakaimpas ani nga no. Tungod kay gipiyalan ta sa Ginoo pinaagi sa iyahang mga kaluoy sa matag usa. Kini nga motor ministry rin siya nga nakaimpas ani. May buntag diha kang Pastor Corbe. Ako ang igala. Salamat kayo sir sa blessing gikan sa Ginoo nga imuhang gi-share pod og mo hinungdan nga nakatabang pag-impas aning motor. Salamat po kaayo sa mga tanan nako nga supporters. No? Og nining adlaw atong isigutan gamay ang uban detalye sa mga pulong sa Ginoo nga nindot kaayo. Nindot kaayo ni siya. Ang mga pulong sa Ginoo nga iyahang gipiyal. Anang atong isigutan ang pagka stewardship, ang pagka piniyalan, no? Okay. Kini na po din yung ubos nga alagad. Pastor Evangelist BG Villagunsa. Mga kaigsunan sa Independent Ministry. Independent Ministry. Seventh Day Shabbat Ancient Calendar. Ikapito nga adlaw nga igpapahulay. 7 ikapito day adlaw Shabbat igpapahulay ancient karaan kalendaryo karaan nga kalendaryo. The Pure Message of Grace Ministry. So diata dili ni kaingon ning ato nga doctrinal kundi ang ato is ang pagpakita kung unsa giunsa ta pag-amuma sa Ginoo kun Elohim giunsa ta pag sapnay pinaagi sa iyahang naga-exist nga gugma. Okay? Atong isigutan ang kining gitawag nga stewardship pagkapinyalan. Una nga balikon ko, salamat kaayo sa mga ako ang mga supporters labi na kang Pastor Corbe. Diya usab kanhing panahon
sa ako ang mga higala, ug diha usab kang Pastor Jerry Litohon sa Baptist. Labi na po diha kay Pastor John Alcantara nga maoy ako ang advisor pastor. Og diha usab kang Brother Charles P. Anggayong. Maayong adlaw kanimo diha sir, kumusta? Og pasensya kaayo nga taon-taon gyud ta nga wa magkita tungod kay ang programa sa Elohim grabe kadaghan kaayo. Grabe kadaghan kaayo ibuluhaton unya grabe ang study nako. Grabe ang study nako unya grabe pod ang struggle. Grabe pod ang struggle sa kinabuhi. Apan kanang tanan dili na to na siya kay ingon nga maoy mahimong babag aron nga mawala or maundang ang ato ang pagbati, ang atong relasyon ingon sa katarungan nga sa pagpangalagad diha sa labaw nga makagagahom. Okay, so diha po sa tanan nako nga mga viewers, sa tanan nga mga ato ang mga higala, may buntag kaninyong tanan diha. O pakita ninyo ang view nga ako ning gituyuan og ani dinhi gani makita ninyo wala jud kay ko tantong ka prepare, pero ako lang ipakita sa inyo ang uban mga detalye, ang uban nga mga punto sa ginaingon ko pa nga giunsa ta pag amuma sa Ginoo pinaagi sa iyang ga-exist nga mga gugma, ga-exist niya nga mga panalangin, grasya. Ingon sa tuyo ug tumong nga ang pinadayag 17 dili sa jud niya ni siya kaingon nga humnon samtang dili matuman ang iyang mga pulong. O niya sa Mateo 24:14, before niya tapuson ang kalibutan, isang yaw una ang maayong balita sa tanan nga mga katawhan. So gamit kaayo. Labi na nga natay gadget karon. Labi na nga ang atong panahon karon ga ka-high-tech na kaayo. So gamit kaayo natas pandemya. Sa ginaingon ko na kini nga sakit, kini nga pandemya, kung naamoy Biblia, inyo lang na siyang basahon. Exodo 23 versikulo 25. Simbahan ninyo ang makagagahom. Ingon simbahan ninyo ang makagagahom ug hatagan kamo niya og tubig ug pagkaon ug ayuhon niya ang tanan ninyong mga sakit. Unsa kuno? Ayuhon kuno niya ang tanan ninyong mga sakit. Okay, so kana ato lang nang gipasiuna. O gipasiuna lang nato na tungod kay ning hayag na si ning pakita nagmaayo si Haring Adlaw. Hayag nagkaayo. So ato lang ni siyang gituyo nga dinhita. Para makita ninyo ning motor kung giunsa ni siya pag-impas sa ato ang Ginoo. Dili gyud siya tao, dili gyud siya kaingon nga totally nga tao ang gaimpas ani. Kani nga motor makita ninyo usa lang ni siya ka Skygo. Dili ni siya kaingon nga mahalon, pero dili basta-basta kaagi ni. Bukid sa Salindagaw, bukid sa Kalabuan, bukid sa Esperanza, Tagbalili, Salog, dito sa Balagnan, San Vicente, mga kaigsunan, abi nyo sa tinuod lang naka-experience ning motora. O yun sa ni pag-amuma. Okay. Steward, unsa man ni siya? Nag-ingon ang kasulatan, kani siya simi wali na to ni. Apan ato ra ni siyang mga sagol na to ning mga ato ang mga experience, testimony, apil na po ning ato mga sermon kung giunsa ta pag amuma sa ato ang labaw nga makagagahom mga higala. Mga viewers, mga kaibigan. Okay. Mateo 5 versikulo 42. Excuse me. Mateo 5 ang iyang bersikulo 42. Sa may giingon dire. Ingon siya, hatagi ang nangayo kanimo ug ang nanghulam ayaw pagtalikdi. O sa giingon ni Jesus kun Yaswa, nagiingon lagi nako makalilibog ning daghan tag gagamiton nga pinulungan tungod kay gipagbigyan man gud nako mga igsoon ang ako pong mga pikas kalye nga mga kaibigan nga mga nag-study Hebrew lagi. Mao ni nga nagagamit na hinuon ta ani og pangalan dito sa Hebrew
ug pangalan dinhi nga applicable dinhi sa ato ang Pilipinas, labi na dinhi sa ato ang Mindanao. Okay, sa giingon ni Jesus Christ kun ni Hesus Kristo, kung sa Hebrew si Yahuwashai, kung sa modern Hebrew giingon didto nga si Yahushua kun Yeshua, kung sa ato din nga pinulungan is labi na sa Bisaya is Hesus Kristo, ingon didto sa Mateo 5:42, ang nangayo hatagi ninyo, unya ang nanghulam ayaw ninyo pagtalikdi. O sa may nahitabo ron sa mga panalangin nga gipiyal sa Ginoo sa tao nga ning angkon nga siya anak, ingon nga iyang giisip nga amahan ang maong labaw makagagahom, giunsa man karon pagpiyal sa mga tao ang mga butang nga dili ila kundili kadto lamang ilang nadawat, ilang naangkon ang mga butang nga mao gayod ang tag-iya, mao gayod ang Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta. Gipakatawo ta nga hubo, gipakatawo ta nga wala gayoy ato. Unya giunsa man na karon pagdala sa mga tao ang mga butang nga gipiyal sa Ginoo diha nila. Amo ning atong gisgutan karon ang pagkapinyalan kanang gitawag stewardship. Di ba? Mateo 5:42, ang nangayo hatagi ug ang nanghulam ayaw pagtalikdi. Pero ang mga tao karon makasusubo. Ngano? Kung naay padulong na sa ilang balay kay manghulam na, maingon din ng anak, ayaw jud og saba nga naa ko diri ha. Ayaw jud og saba nga naa ko dinhi. Maingon dayon na. Ngano man? Ay, delikado kayo kung magpakita ta kay manghulam na pud na. Mangayo na pud na. So, gawas lang siguro og walang wala gyud. Pero unsa man po ihatag og wala, di ba? Okay, salamat kay sa pagsabot sa mga uban puntong detalye nga mga ginagmay mga kaigsunan. Mateo 5:42, balikon ko. Ingon si Kristo, ang nangayo hatagi ug ang nanghulam ayaw pagtalikdi. Kana kung imo nang lapason, mahimo na kang manilapason ana sa kasuguan kun sa kabubuton sa Ginoo. Mateo 7:21, daghan nagtawag kana kung Ginoo, di jud kaadto didto sa langit, kay ang makaadto didto katuran nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Sa may kabubuton siyang amahan, mao na ang gisugo sa amahan sa anak, ug ang gibuhat sa anak mao kana ang kabubuton sa amahan nga atoa didto sa kinatas ang mga dapit sa langit. Okay. Unang Timoteo 6:17 paingon sa 19. Ang giingon dire, tambag alang sa mga adunahan aron dili malaylo sa pagtuo sa pagkamatarong tungod sa maong mga salapi nga gitugon sa Dios. Tanawa di ba? So dunay mga tambag nga gibutang diha, nga gisulat diha para sa future nila nga mao kita kanhi, ug ang future usab nato mao usab ang atong kalabuotonon. Mao usab ang atong kalabuotonon mga higala, mga kaigsunan. Okay. 2 Korinto 9:11. Kamo nga ginapahayahay nga adunay mga bahandi tungod sa Dios sa tanang butang, sa bug-os nga pagkamanghinatagon nga nagabuhat pinaagi kanamo ug sa mga pagpasalamat sa Dios. Mao lagi na akong giingon mga kaigsunan. Ang mga tao wala gyud nay butang nga ila bisan gamay, kundi sa Ginoo na tanan. Pero giunsa nila pagdala ang gitawag, giunsa nila pagdala ang gipiyal sa Ginoo diha nila. Mga igsuon, abi ninyo nalimot na sila. Puro na lang na sila ingon nga inato-ato, ako-ako, pero wala. Bisan kaning makita ninyo, kaning circle nga makita ninyo, kaning mga kahoy, kining nga mga wala may na yung mga kahoy din o kining nga mga kahoy nga makita ninyo, kining nga mga bulak nga makita ninyo, kita ninyo, kining nga mga bulak nga makita ninyo, kana nga mga simento, kana nga mga bakal nga naa sa ilalom, kaning pagpurma ani ang tao nagpurma, kining tanan nga mga butang dili ni tag-iya sa tao kundi ang tag-iya ni mao ang ato ang maglalalang, mao nga to ang creator.
Ato na lang ning i-direct na to pagkasulti para dali. Salmo 24 bersikulo 1. Kay kidaghan man kaayo ni nga bersikulo nga ko ang gihan-ayo nya dugay man tamahuman ani. Ato ning anamanamon mga higsuon para nga sa tuyo ug tumong nga matipik-tipikan nato ni, makuha-kuhaan nato ni ang uban mga punto ani. Ang Salmo 24 bersikulo 1 para nga makunik ginato nig maayo sa pagka-steward, pagka-pinialan sa tao nga gikan sa Dios. Ang giingon sa Biblia, ang Dios ang tag-iya sa tanan mga butang. Ayan siya. Salmo 24 bersikulo 1. Ang yuta iya ni Hiyuba ug ang tanan nga pagkapuno niya na. Nakuha na tong punto. Ang yuta kuno iya ni Hiyuba, iya sa Dios ug apil usab ang pagkapuno niya na. Apil usab ang mga sulod, ang pagkapuno sa yuta, kining kalibutan. Kining kalibutan, apil usab ani ang giingon sa Biblia nga ang pagkapuno kuno ni ana, apil usab ang tag-iya mauman ang Dios. Pero unsa gibuhat sa mga tao, gipang-angko na nila. Nami deklarasyon brother, nami titulo brother. Akong kwarta ana ang nagkuan ana. Pero sa Biblia ang salapi ug bulawan ako man. Kisa nag-ingon, ang Dios mo nag-ingon. Pero kining mga tao karon nga hambugiro na kaayo nga makatag-iya nagminilyon, makatag-iya nag mga porwells, makatag-iya nagkayutaan nga grabe kadagko. Unya mga maayo para ba mangbarog, maayo para ba mang istorya, mga igsoon gitawag na sa Biblia bakakon. Ngano? Ang Biblia nag-ingon, ang yuta iya sa Dios ug ang tanan nga mga sulod ni ana. Kana na lang isa ka bersikulo mi ato ang tagtagon. Busa si Kristo nag-ingon siya sa Mateo 5:42, ang naay mangayo tagain ninyo ug ang kanang naay manghulam ayaw ninyo pagtalikdi. Abi ninyo mga igsuon kining ato ang jutay nga panahon, pabagaay na manignaw. Pabagaay na nignaong kining ato ang jutay nga panahon. Ngano? Sultihan ta mo kung atong tun-an ang damgo ni King Nabucodonosor nga gisaysay ni propeta Daniel, di anata sa mga kuyamoy sa ato ang tiil. Tin divided clay nation, di anata ay napos na nga kapanahonan. Mateo 24, ang bulawanong tagna diha ang gisaysay diha ni Kristo, sinugdanan pa lamang na kanus ama na nagsugod sa una ra. Siguro wala pa kuna tao. Doon na mga gira-gira, gubat-gubat nga nagsugod. How much more karon nga grabe na kaayo kung mo ato kag Google, ato kag YouTube, kung imong i-search dito ang panghitabo sa tibuok kalibutan, perting daghan na. Unya karon unsa pa may atong ikapa si garbo, ikapa si atab na to, wala na. Sa ginaingon ko pa mga kaigsunan, karon ang panahon, Ecclesiastes 3, karon ang takna, karon ang right time nga ang kanang gipangpiyal sa Ginoo kun sa Elohim diha ninyo, inyo na nang ipangtagtag para sa maayong mga butang, para nga ang gugma sa Dios maga-exist pa na siya mga kaigsunan, para nga ma-prove sa tao, ma-prove nato nga tinuod gayud nga na-receive nato ang gitawag nga grasya, ang gugma, tinuod gayud nga natuman nato ang kasuguan. Unsang klase nga kasuguan? Tinuod gayud mga kaigsunan nga ang pagkamatarong sa Dios mauusab ang na-observe or ang nakinabuhi sa tao nga pagkamatarong gikan sa Dios, dili gikan sa tao. Mao na siya mga kaigsunan. 19 minutes na ang atong oras. Usbon ako, mayong buntag, mayong adlaw kaninyo diha. Sir Johnny Macanas, retired general nga ako ang higala. Salamat sa mga panalangin, grasya sir. Mao ni akong giingon nga naka-bersikulo Salmo 24:1, iya ni Hiyuba, iya sa Dios ang tanan nga kayutaan ug ang pagkapuno ni ana, ang tanan sulod ni ana. Busa si Kristo nag-ingon siya sa Mateo 5:42, ugnay nangayo, hatagin ninyo, ugnay nang hulam, ayaw ninyo pagtalikdi. Ngano man wala may ato, igo ra man tagipialan. So pagbalik naon niya sa atong gihulat, paninglan unya ta kung kumusta
Maingon unya ang atong amahan nga kumusta manak ang gipiyal nako diha ninyo. Wala ba mo nagdinalo? Wala ba mo diyaan nag gitawag nagkinuripot sa mga maayong butang? Total ugnay na ngayo. Inyo man ang susihon kung paraasa ba niya? Unsaon baghanin niya? Mga higala labi na sa ministry tagain ninyo. Suportahin ninyo. Ako dili jud ko maulaw sa pagsulti ni ana. Kanang mga tao nga ministerial kaayo, suportahin na ninyo. Kamo pod nga dunay naa nga gikan dili inyo kun dili gikan sa Dios, kay wala jud moy arang mahimo kung wala gayod ang atong magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tuburan sa mga dagat sumala pa sa rebelisyon. Mga kaigsunan, atong oras magabante unya kini bayang pobreta kay wala tay wifi unya wa kay tay load nga dugay kaayo ni siya i-upload atong video. Tungod kay nag-video na lang ta karon rin kay hurot naman ang load sa dito. Kay ang dito nga SIM tag 300 unya ang pataban ana dunay 25 gig. Unya dali ra man na di ay 5 ra man na ka post. Wala na suyupo na atong load. So diha na lang tataman usaha kay ato ra nang baliko nisgutan na to dito sa Astrodrome. Kani siya is circle ni sa Bayugan City. Ato ang binyo karon. Ato ra ning tiwason dito sa Astrodrome nga wala pa nahuman. Ato ang topiko ang pagka-steward, ang pagka-piniyalan sa tao nga gikan sa Dios. Ato ra ni siyang tiwason dito mga igsoon. Para makuha nato ang ilan-ilan nga mga punto para nga magkinabuhi ta nga malinawon. Magkinabuhi ta nga malipayon atubangan sa Dios. May buntag. Usbon ako. Labi na sa akong amigong kang Sir Johnny Macanas, Brigade General, retire. O kang papabildin sa lungsod sa Santa Josepa sa imo mga anak di apang kang mamamiling. Maayong buntag, amping mo kanunay sa panahon na to nga pandemic, di pata kaya kabuhilo karon labi na nga nag-lockdown na po ang Bayugan City. Tanan po din nag-lockdown. Maayong buntag, og ang Dios ang gugmag pakigdait magauban kanatong tanan kanunay maayong buntag. Hallelujah.